Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo og sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo og sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bug-at nga mga karga og gipapas-an nila sa mga tawo, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tawo. Tan-awag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga bukton. Og tan-awa unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan o tahuron didto sa mga merkado, o nga ang mga tao mutawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man og usara ang inyong magtutudlo. Og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atuas sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara man ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon, ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon, ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa unang pagbasa niingon sad ang Ginoo, kun mosukol mo nako, ako gyud mong ipapatay sa espada. Pero magmatinumanon mo nako, hatagan ta mo sa tanang panalangin. So kining matarong daay nga tao kanang dili mosukol sa Ginoo. Pangutan-an na imong tupad ning namosukol ka Ginoo. Nya, unsa man ang pagsukol sa Ginoo? Kana bang di ta mosugot sa iyang gusto? Pananglitan giuban na imong buhok, imo gyung kolorag itom, kay di ka ganahan anang puti-puti. Nisukol na ka na. Kung ang imong kilay tan-aw nimo nipis ra, imo dayong kiskison nya imong badlisan, ana nisukol na ka. Kana ginagmay pa ng pagsukol. Nya maminyo ka, nya imong anak ubay-ubay na, inom day kag pills, palaygit dayon, awa na, nisukol na ka, imo nang gipangguba ang gihatag sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga ayaw mo pag-away anang kwarta, mukiha gyud ka, aka na, sukol na ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, pagpasayloay mo, paghigugmaay mo, makigubat gyud ka hangtod mga matay. Bahala nagmagkrisis ang tibuok kalibutan, basta maggubat kita kay ilhon gid nato kinsay hawod Kana nisukol na taniana. Gihimo kas Ginoo nga babae, maglinaki gyud ka kay ako gusto gyud kog laki ko. Ana. Gihimo kas Ginoo nga lalaki, magbinabay gyud kay gusto gyud kong babae ko, usbon ko gining akong lawas. Misukol na gitag maayo, no? Ingnon sas Ginoo nga, "Padre, ayaw na isod sa bulsang kolektab." Isod gyud bulsa. Ako'y magbuot ani kay ako'y gadupa-dupa ani. Ako ning hinaguan. Kana mga inana ba? Sukol. Kamo, ingnon mo sa Ginoo, mga ginikanan ay mong pangasaba na inyong mga anak, mamalikas gyud, sige gyud pamunog. Zaman wa mo sukol o nituman mo nasukol. Mao na si Maria wa gyud mosukol sa Ginoo. Si Jesus wa sad mosukol sa Ginoo sa dihang dinhi siya sa kalibutan isip tao. Unsa iyang gipraktis? Masinugtanon nga sulugoon. Muna sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, ay mo pangambisyon anang kamo maoy tawgon nga leader, pangulo, amahan, magtutudlo. Ayaw mo pangambisyon ana. Unsa may pangambisyon nato? Nga mahimo tang alagad sa tanan. Servant of all. Pagkanindota kag mao ni puy ano sa kalibutan, kana bang ang imong hunahuna mao gyud ang pag-alagad. Na dinhi sa atong simbahan gitudloan ta gyud mo unsaon pag-alagad. Unsaon man, pamalit lang gyud mo og slot. Kay sa imong pagpalit, imong gikuha ang imong gitawag og gisaligan aron imong ihatag ngadto sa uban. Mao man ang pag-alagad. Kana bang imong kuhaon ang imong sana comfort, ang imong pleasure, ang imong security, ang imong authority, imong kuhaon aron isubmit ngadto sa uban. Wa naman kay authority og sulugoon na ka nya kanang imong kwarta nga ipalit diri slot, wa naman kay authority ana kay gamito naman na nato diri sa simbahan sa atong proyekto. Mao nay pagpakasulugoon, pero samtang imo pa nang kontrolon, patay ka diha. Nya unsa may mahitabo kung kita magpakasulugoon? Matod pa ni Kristo, ang magpaubos sa to ipataas, ang magpataas. May kay mo mo memorize ana. Kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, unsay mahitabo? Unsa man? Unsaon nimo pagka-feel nga gipataas ka? Oh, pero may ginang adi sa na mao ang kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, pinangga kay nas asawa, mura bag musikat ba. Kanang mga anak nga kusog kay mutahod sa ginikanan niya, magsige gyud og alagad sa ginikanan, sikat kay nas ginikanan, pinalitan gina og unsay makalipay bitaw. Pero ang nindot gyud nga ipataas tas Ginoo, kanang makasinati ta og langit. Ang tao nga magsigig alagad, wa gyoy ambisyon nga siya mo'y magpaalagad, kanunay malinawon, kanunay malipayon, kanunay nga kontento. Nga karon ay dako-dako ginang hitabo dias Negros nga governor, giadto gyud balay, girakrakan didto, patay siya, patay sad ang mga taong diha duol niya, mga siyam sila tanan nangamatay. Kana bang kana bitang ingon ana nga klase, kanang nirakrak sa mga tao nga may tato gihagad og gubat, ingon, "Gob, naam jud kay mga tao diha, kuhaan ang inyong armas, pinusilay ta." Arang-arang pa man sa to kadto mga bata pa misuna kay muhagad pa maggubat-gubat yan, kamoy pares, kamoy pares, gubat-gubat, ana ba? Kana yung galingkod gaatiman sa mga tao niya, imong rakrakan. Kuha na kayo na ay. Kana ganing tawag na to bag linuog kaayo ba nga buhat. Muna ang kana mga tawhanang nagbuhat ana karon, karong taknaa, wa na gid na sila'y kalinaw. Karon ba karong taknaa? Sige na sila tinawagay, sige og karatol, naay gamay nga mga signal nga naay laing tao, bratol na na sila. Mao na siya ay gipaubos na ka. Kana bang nahimo na ka murag mananap. Sige na lang lingi-lingi, wa na'y kalinaw, wa na'y kalipay, wa na'y kakontentos kinabuhi. Luoy kayo. Kay nagpataas mas kaugalingon, nagpakahaw, ay patya na, patya na. Ang mastermind ana, oy, imposible kayo nagmalinaw. Sige na narog inom og drugs. Aron lang yun ma-relax. Sunang katong nangamatay. Konsensya kayo. Wagi siguro maghikog na kay di na niya makuntin ang iyang karatol. Hasulon ka. Bisag ka ng kuan, kanang magsupak-supak sa Ginoo, kanang magpaka-authority ba? Kato akong gipanghisgutan kaganiha. Tan pakolor kas buhok. Tanawa, di ba maratol ka? Di jud ka makontento. Magsige na kag monitor diha samin sa imong naong. Lahi gyud og kadtong tawo nga wa nagpakolor kay relax lakaw ana, relax kayo ba? Kontento kayo. Kakuha mo? O na. Na mga tao nga mangurakot gyud, mangawat gyud panudlanan sa simbahan ba or sa gobyerno ba? Di gina sila mahimutang. Nang murag gilas bang ilang kinabuhi, di sila mahimutang. Nya magsigtago, magsigtago, dili makatutok ay mga tao kay gihasol man. Pero kana mga tao nga honest, bisag pobre na sila, naa sila eh, matod pa sa Tagalog, taas noo ba? Taas noo kanang murag naay kay dignity. Muna ingos Kristo ay na lang mo patawag og amahan, puy-i na lang ang pagkaamahan. Unsa maning amahan nga tinud-anay muatiman sa pamilya. Dili moghimog laing pamilya, muatiman sa pamilya. Og ikaw gusto kang himuong magtutudlo, puy-i ang pagka magtutudlo. Unsa may tinuod nga magtutudlo? Kana bang mutudlo pinaagig pulong ug buhat. Muna nga ningos Kristo kining mga magtutudlo dinhi nato nga mga proud kaayo. Kamao man silang mutudlo, so paminawa lang ang ilang gitudlo, pero ayaw sunda ang ilang gibuhat kay di sila tinuod nga magtutudlo, kay gasigi ra sila hatag og panudlo, pero sila mismo di kamaong mutuman sa ilang gitudlo. Parehara na sa amahan ba or inahan, ayaw mo pagsugal nya siging ukay anang madyong, nya siging tungit, siging patad anang swertres, nya moingon is mga anak kamusgal sugal mo piti gyud mo nako, nya siging sugal. Buang mo na, sakto man na iyang gitudlo, pero sayop ang iyang gibuhat. Ay mo pa ni garilyo ha, wa pa ba mo yung mga trabaho, bantay mo sige mo sigarilyo, bantay mo na ako. Sige tayo sa sigarilyo ba, nya bantay mo na ako, nya gaso-aso yang kamot sigarilyo. Ang anak taw gasigang mata, nya karon nagmadako ko suyop jud ng sigarilyo. Kay mas influential ba ning gibuhat. Muna ako dinhi isip inyong pare, magsigtudlo ninyo. Ug ang ako gitudlo wa na nako buhata, badlonga din ko ninyo. Pwede pa ko ninyo tulisokon in public kung wa na nako buhata ang akong gisulti ninyo. Oh, bitaw. May na lang na makaamgo ko sa akong kabuang. Pero nagbuhat sad ko sa akong gisulti, magdungan sa tag buhat sama nang pagpalit og slot sa may nahitabo. Sige sa kog palit. Di lang ko moingon nga parehasi ang akong pinalitan. Pero sige sa kog palit kay sige kog tudlo nyo palit og slot nya ako wa day palit-palit. Alkansi ko. Sige kog ingon ninyo nga kinsa tong manghatag taga-agdaghan. Kansi ko ana. Ngayon ipalit og usa ka slot nato dinhi, bag-o pa sad siyang ni-inform nako. Ingon din siya, "Palit kog slot, pader." Nindot kay Ginoo og gibaws. Ang gibaws sa Ginoo kuno kay tagaan sad siya equivalent og 50 ka slots. Ang iyang gipalit, usa ra ka slot. Ang gibawas niya equivalent sa 50 slots. Nako, awa pa to kaabot og 100. Kaya ang gusto sa Ginoo i-100 man gyud. 100 ba? So kuwangan pa na. Wat-wata lang niya. Saon man na, pader, nga maabot og 100? Sige gyud palit. Sige lang gyud palit. O na ma-100 gina madugay. Mga igsuon, usahay ang atong tawhanong kinaiya mao gyud muhari. Mo na struggle gyud, no? Struggle. Kinahanglan kita og focus o conscious effort. Sige, manindog na ta.